Halatag mga awit mga tatay.
Amen. Wala joy maigakumpara diya sa tubangan sa atong buhay nga Dios, no. Bisan pa mga kaptangan, mga bahandi, di gyud natay ikumpara atong buhay nga Dios. Amen. Sa lain nga bahin, mo duol diri tubangan to mga nag-birthday gikan atong Lunes hangtod karong adlaw. Kanta tag happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, gahapon dungan ni si Ken og si Dan Swede. Galing lang kuyaw ka ang regalo ni Dan Swede gahapon, no? Pero diversion to. No, instead ang ilang kinabuhi sasakyan na nagpadulong. Makita pa man ang mga butang kalibutan na apa ng kinabuhi dili mo nang pasalamatan yun nato ang buhay nga Dios. Hatag na to, pastor. 42, si Danjiri, Sweden. 29, si Kim. Na nagsinunatan ang pangilang mo kay na may mga pagsulay, hindi maayong asosyon, agianin nyo, pero pabilin nyo lang naman sa Ginoo sa inyo. Kaya naaman ang kabang na may rescue ito na pinakadali sa inyong kinabuhi. Ano sa Ginoo? Ginoo, nalangin ninyo. Dahil ito naging ngalan sa ulit katapusan ang mga kabalaan. Ani-ati nagkaroon ng mga anak. Kining duha karon nga nagtindog niya sa halaran. Iharap niya natin yung bilang kinabuhi. Stintin, Lord. Sa iyang adlaw na tawhan, Lord. Bidawag kining malipayon. Ikaw tag-iya sa iyong kinabuhi. Isang Panginoon ni Dan Jerry Swede. Ikaw ginuusap, nagapanalangin kaniya. Ni mga adlaw, akong adlaw, maugini ang iyang adlaw na tawhan. Bisang Ginoo, ano na yung pagsulay, maagod sa iyong kinabuhi. Pati ko siya biling kung nahibalo ko, Lord, na ikaw Ginoo nagpadayon sa pagpanalangin kaniya. Ang Ginoo, siya magulag kanimo Ginoo. Padayon ka na makakita sa iyong mga Ginoo, kaayo sa iyong kinabuhi. Aron na mo, dikit siya maayo niya kanimo. Dikunas siya o kagay siya pinaskasayo na kalipay Ginoo sa paglalagin kanimo. Isang paligid Lord, ako na po na kanimo may gusto. Sa laan pagtuboy ng mga kapilan, Lord, malagaran kanimo. Aron Ginoo, Lord God, malipay ka sa iyong kinabuhi. Subang kaniya kanina yan. Kami halad na ako na natin mo ang iyang kinabuhi dito. Ikaw, Ginoo, ang magagamit kaniya. Lord, yung siyang gustong Ginoo, ikan siya ulo na gusto na pala sa iyong kung magkapatun siya, pinasahin ang kalipay niya ako ng Ginoo. Sayang niya Ginoo na ikaw gayon ang nag-iya sa iyang kinabuhi. Usamahan ikaw Ginoo ang iyang kalagaron, ikaw Ginoo ang iyang halaran. Dalay kong Ginoo sa ulit katapusan. Salamat Lord sa iyong pagpanalangin. Lord sa ilang mga kinabuhi karon, isang pas ang mga kinabuhi karon. Ngani aninhi sa simbahan Ginoo. Naghahalad na na kami mo kung nakalawak kami Ginoo. Kung panalangin ikan kanimo Dios, bisan pa Ginoo sa among kinabuhi na nakaw diha kanimo amahan.
Salamat kayo, Amahan, sa imong pagkamaayo. Kaming tanan nag-birthday karon, pinaagi sa imong gahong Lord. Ako ko pasalamatan, pasidunggan ka na mo, Ginoo. Amo salig na kanimo ang tanan, pinaagi sa pangalan ni Jesus. Amen o God. Atong i-welcome ang baby ni Cristino, apo ni Junjun. Ma'am, ato itong apuan. Ito ang apuan. Ayun, dungan ni birthday ni Junjun. Katong man ni miyaging semana. Sino balik kung paano ni pangalan ni Clingy Argos Clingy Clingy Argos Masaring Lapura Masaring. Welcome Dili. Welcome din simbahan. Kano po magdagandagan dali magtuan. Marcha. Okay, pagdaw ko mga ulo. Manang nga lagyan ng pasalamatan namin ikaw, Ginoo, kay ikaw maayo nga Dios na nagtimo kaayuhan sa kinabuhi sa pamilya Lapura ug Masarin. Ginoo, salamat kayo Dios sa mga pag-ampo nga ikaw nagagubag. Lord, na nigawas kini nga bata Ginoo nga normal. Salamat kayo Ginoo sa imong pagpanalangin ini nga bata. Lord God, o kini ang unang adlaw nga misulod siya ini nga simbahan. Lord, kini nga bata Ginoo, nag-ampo ako nga ang mga panalangin mo abot udangat ini nga bata, mahimo siya sa kabuutan nga bata pinaagi sa imong tabang pagdanag nimo Ginoo sa iyahang Ginoo sa nabutan aron Ginoo samtang magatubok sa Ginoo mapapatun siya Ginoo kaalam gikan kanimo. Salamat kayo Dios sa imong pagkamaayo. Imo lang kayo siya Dios. O God, bisan pa ang kalibutan dili makahimo sa pag-ilog sa iyang kinabuhi kundi diha lang gayon kanimo siya mo alagad. Nag-ampo ako na kanimo Amahan bisan pa sa iyang espirituhan mo kinabuhi Lord. Imo siyang panalaginan Ginoo. Lord, tagaan nimo siya Ginoo o puso Lord kaalam bisan pa sa iyang pagkagamay pa Diyos pabutang sa iyang salabutan nga ikaw ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Bisan pa sa iyang paglawas Lord, nag-ampo ako nga imo siyang panalaginan Lord. Hindi yung lawas Ginoo imong guston sa imong gahom na walay mga balatian nga matakboy kaniya. Adto nang Diyos ikaw Ginoo ang Dios maghahatag Ginoo kaniya Ginoo kumpleto Ginoo ang kaayuhan sa panahon nga moabot kini. Salamat kayo Ginoo niya bata imong guston sa imong gahom gikan siya ulo nga sa panapas siya diil. O God, ikaw Ginoo ang Dios maghahatag kaniya may katulugon o sa iyang pagmata. Lord God, nag-ampo ako nga kanimo Dios panlangin nimo ang inahan likunon nimo ang inahan Lord. Na wala Ginoo yung mga kadautan nga moabot sa iyang Ginoo labi na sa iyang bago nga pagpanganak. Salamat kayo Ginoo imong panalanginan Ginoo ang pamilya Lapura, pamilya Masarin Lord. Ikaw Ginoo ang among Ginoo pasidunggan kay ikaw Ginoo nagmugna anining tanan ug kami nalipay kami o Dios Lord nga nibuto kini tungod kay imo kini kabubuton na ikaw Ginoo nagapahalo na usa kinabuhi sa samakani Kristiyan ug imo kini gipahagop pahigawas pinaagi Ginoo sa imong Ginoo gahom o God ang pamilya Ginoo Lapura ug sa lugar malipayon pinaagi sa imong kahigulungan buhat. Salamat kaayo Amahan sa imong pagkamaayo tawunin imo sa mga bili nga dugo nga bata in Jesus mighty name. Amen. Amen. Palakpakan nato sa makusog na itong Buhay ng Diyos. Hallelujah. Dama na itong kaugalingon, atong simbahon, dahil pasidunggan atong Buhay ng Diyos. Bilsan pa sa mga nahitabo sa kalibutan, o unsang imong ginahambin, unsang nahitabo sa imong kinabuhi, atong pasidunggan, pasalamatan, ug dahil alagaran atong Buhay ng Diyos. Sa makausap pa, kusog na pagpalakpak sa atong hari sa mga hari. Hallelujah. Praise the Lord. Ako tanan sa pagpanindog. Hallelujah.
nawa igsoon atong hinumduman kung giun sa tapagluwas sa Ginoo. Karon ang panon ato to siyang pasalamatan. Lord, salamat sa imong dugo nga gipaagas dito sa krus sa Kalbaryo. Aron makatagamtam ko sa kaluwasan. Hallelujah, hallelujah. Glory, Rise of love's shameful sin lays on me the whole of every man. Oh, the blood of Jesus washes me. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my life. It's the blood, it's my victory. Savior, Son, Holy One, stay so I can be. Sweet that realm, the great light who takes away my sin. Oh, the blood of Jesus washes me. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my life. It's the blood, it's my victory. Oh, the blood of Jesus washes me. Oh, the blood of Jesus shed for me. What a sacrifice that saved my life. It's the blood, it's my victory. Hallelujah, Jesus. Oh, God. Alam sa pagsugod sa mga pagdahig ang may pag-ampo ni Pastora Corazon. Lord Jesus, hanggang ano na kami gininhawa. Ginoo, naginhawa kami, buhi kami, Diyos.
dahil sa kanila kanilo ikaw ang Diyos na bukid. O God, hindi mga takna karon gawakan kining ako Ginoo paghalan Ginoo sa aming pinabuhi anak kanimo bisan pa ang mga pagdahil pagsimba namo sa kanimo Diyos. Lord, salamat kaayo Ginoo magkamakuha ka karon sa kaliwala. Pagkakaroon kami Ginoo katagbawan, magawas kami ang mulong Ginoo sa kadamot sa salamat sa iyong pagkamaayo, salamat sa iyong takupugma, salamat Lord Jesus, na kasalanan ng iyong pagkakaroon, pinahangin sa pangalan ni Jesus Cristo na amang Ginoo magluwas. Amen. Atong basahan ng pulong sa Dios ang Salmo 95. Umari kamo manag-awit kita alang kang Jehova. Himuon natong usa ka malipay bugyaw alang sa bato sa atong kaluwasan. Mangadto kita sa tumbangan sa presensya uban ang pagpasalamat. Himuon ta usa ka malipay bugyaw alang kanina uban ang mga alawit sa mga salmo. Kay si Jehova mao ang Dios nga dako, hari nga dako ibabaw sa tanang mga Dios. Sa iyang kamot ana ang makahiladman sa yuta. Akay tas-an sa kabukiran ina manusab. Ila usab ang dagat ug ilang nabuhat kini. Sa iyang kamot gibuo niya ang yuta nga maran. Umari kamo simbahon natong gituad na siya. Managluhod kita sa tubangan ni Jehova na atong mamuhat. Atong dayon na atong Dios. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Buhi ang atong Dios. Hallelujah! O karong adlaw atong iselebrar ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Ato without this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in
Tinuod ka na, O Diyos, nga buhi ka nga Diyos, nga among gialakaran. Hallelujah. O ikaw, O Diyos, nga padayon, nga maayo sa mga kinabuhi. Hallelujah. Ikaw ang Diyos nga panay nag-renew sa among puso sa matagal lang. Huwag ikaw ang Diyos nga nagapabangon ka na mo sa iyo sa kabuntagon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbago, hangtod sa pagpahula, kauhipon ko, ang pagkamahal mo, Jesus. Kanunay kang matinurado, kanunay kang maayo ka ako, ang tulad ko may ginhawa, hawin ko ang pagkamahal mo, Jesus. Nagaliras at nanginig, nagawa, masuot kaysa sa tanan. Kaya ikaw ang amahal ko, ako iyong ginagawa, nabuhi ko sa pagkamahal ko.
For your name is great and greatly to be praised. Ang pinapi mo magagaling, ibabali mo. Ang tanang nila magasugit na ikaw, Jesus. Ang tagalog magaluhod sa imong kahalangdon. Unos sa katibuan, ug sa kanasuran. Simbang ka sa walay katapusan. Ang tanang trino magagaling, ibabalik mo. Ang tanang nila magasugit na ikaw, Jesus. Ang tagalog nagaluhod sa imong kahalangdon. Unos sa katibuan, ug sa kanasuran. Simbang ka sa walay katapusan. Unos sa katibuan, ug sa kanasuran. Simbang ka sa Pero malipayon kami, Amahan, sa imong pagpamuhat karon sulod sa among mga kasing-kasing nagamatong kami katakbawan. Salamat, Lord, sa kaygayonan nga imong gihatag kanamo. Salamat sa imong dakong gugma. Ang imong dakong gugma alang kanamo dili masukod. Lord God, among giselebrar ang imong kamatayon, ang imong pagkabanhaw. Buhi ka nga Dios among gilagaran. Kami usab Ginoo, namudayeg kanimo buhi usab kami. Musinggit Ginoo sa mga pagdayeg. Kay mao kini ang imong kalipay. Salamat kaayo o Dios sa imong pagabuhaton karon sa among kinabuhi. Ang imong pulong nagaingon. Imong mga pag-ampo kadto sa Amahan. Balaan na sila pinagi sa imong pulong. Ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang imong pulong o Dios ang pataligogan karon mao Ginoo. Ang makausab sa among kinabuhi aron magkinabuhi kami matarong ug balaan. Salamat sa imong dihog sa among idulungog, imong dihogan Ginoo ang tanan kanamo o Dios. Lord God, nga mulingkod kami sa pipila ka gutlo ug paminawan namo ang imong tingog sa among taliwala nga pagadadon sa imong alagad. Salamat kayo Ginoo sa imong pagabuhaton karon. Among pasalamatan ang imong pinasahi nga pagabuhaton sa among kinabuhi ug sa among kasing-kasing karon. Dalaygon ang imong ngalan, himaya ug kadungganan alang gayud kanimo o Dios. In the mighty name of Jesus. Amen ug amen. Atong palakpakan sa mga sukang atong Dios, ang presensya sa Dios sa atong taliwala. Kung akong ihatag ng pastor ang panahon. Hallelujah.
Amen. Mayong buntag mga igsoon. Kinsay gipanalanginan sa ato ang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Amen. So nindot kayo ang taknak karon sa kabuntagon tungod kay gibanan sa presensya sa Ginoo. Labi na gyud sa mga usa ka nato nga di karon gipadala sa atong amahan na naagikan sa langit. Malipayong kayo po tungod kay usan-usa pa dako kayo nga privilege ang gihatag sa atong buhit nga Dios nga nakatindog na usab kuning dapita. Salamat kayo labi na gyud sa akong nakita karon sa atong usa ka panagbuhay nga malipayong ta. Nini mga adlaw bago ta karon nga giluwas ni Jesus kay katong Birnes man siya nagkamatay karon ang iyang pagkabanaw. Amen. So atong dawaton si Jesus pinaagi sa gugma. Lipay kay ko sa nahitabo sa kinabuhi ni Pariswide gapon birthday niya. Pero nindot kayo ang gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Ito na ito sa tanan. Ano man? Nahigugma ang Dios kang Pariswide. Di pahinumduman. Amen. So, nining mga taknaa bago ko magsugod sa mensahe nga ipadala ni Jesus atong dungo atong mga ulo isip pagyugbo di atong balaan nga Dios pagpaubos atong kaugalingon aron sa pagpamati sa iyang mga pulong kay ang pulong ni Jesus matod pa sa iyang pulong diya sa John 1:1 ang iyang pulong Dios ug Dios ang pulong amahan na mo nga langit nun Dios nga balaan tag-iya ka Ginoo sa tanang butang tag-iya ka Ginoo sa matag-usa na mga kinabuhi nining mga taknaan Ginoo Dios among i-acknowledge ang among kaugalingon na kung wala ka Ginoo sa among matag-usa ka kinabuhi wala gyud kami mahimo Ginoo. Salamatan ka namo tungod sa inyong pagkamaalig Ginoo. Sa simana Ginoo Dios sa among paglakaw sa among pagkanabaho Ginoo. Ang imong gahom, ang imong kusog Ginoo Dios ana sa kanunay imong ipagamit ka namo Ginoo ug nining mga taknaa ania kami ang gigahin ang among adlaw ug ang oras Ginoo alam Ginoo sa paghimaya sa imong kaugalingon Ginoo. Paghimaya Ginoo sa imong dungog paghimaya Ginoo sa imong gihimo sa imong kinabuhi. Paghimaya Ginoo sa kusog ng imong gihatag kanunay ka namo Ginoo. Ining mga taknaa Ginoo sige pasidunggan ka namo Ginoo sa matag-usa namo ang kinabuhi. Kay ang tanan Ginoo nga imong gihimo Ginoo sa matag-usa among nakita Ginoo nga tinuod ang imong plano Ginoo sa matag-usa sa among kinabuhi Ginoo. Hindi ka gusto mahal nga doon kay anak nga mawala diha sa imong kiliran. Busa Ginoo Dios imo kami gianhi ni inyong kalibutan ug imo kami gipakamatyan ug imo kami giulaan sa imong gililhon nga dugo aron kami tanan Ginoo mahibalik ug mahingluan Ginoo ug mahimo kami angayan nga mubarog diha sa mga tubangan Ginoo. Sa salamat kaayo Ginoo nining mga takna. Amahan ani ako karon imong alagad. Wala ko'y kaalam Ginoo. Tabangi ko Ginoo. Nagsalig lamang ako diha kanimo Ginoo. Kuaa Ginoo ang tawhanon nako Ginoo nga pinulungan. Ug ilisi Ginoo espirituhanon nga pinulungan Ginoo nga diagikan kanimo Ginoo. Lord, ang imong mga pulong ibutang Ginoo sa akong mga gabi. Aron nga ang tanan Ginoo siya gusto nimo pabation sa imong mga pulong Ginoo. Mapanalanginan sa akin. Salamat Lord sa imong pagkamaan. Dalay ko ka sa ulit ka. Ang tanang anak sa Diyos ngayon. Amen. Hallelujah. Dini ang imong katapat. Kumustaha. Ug igna nga gihigugma ka sa Dios. Ug imo ng asawa, dini ang igna nga gihigugma ta ka. Ug ang imong anak ingna nga I love you na. Mga bata, ingna imong mama, papa. I love you ma. Ang pulong sa Ginoo ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan
Diri nato makita sa 1 Thessalonica chapter 4 verse 9 to 10. Ang pulong nag-ingon, dili na kinahanglan nga magsulat pa ako kaninyo, mahitungod sa paghigugma sa inyong isip kat magtutuo. Kay kamo gitudloan naman sa Dios sa paghinigugmay. 10. Ug mao gayud kini ang inyong gibuhat sa tanan kaigsuonan sa tibuok Macedonia. Busa mga igsuon nag-angyo kami kaninyo nga dugangan ninyo ang kainit sa inyong paghinigugmay. Hallelujah. Dalaygon kayo ang pulong sa atong buhi nga Dios. Dako kayo ang katuyuan sa Dios sa matagusan nato katinuod. Kita mga kaigsuonan anak sa Dios. Iyang gitang gipahinumduman sa panagigugma. Kay ang utor sa tanan gugma si Jesus. Dianhi siya sa kalibutan aron kitang tanan nga layo kang Jesus mahibalik kaniya o mabutangan ang atong kasing-kasing gugma. Amen. Kita iyang mga anak ug kita iyang pamilya. Pamilya ta ni Jesus. Usa kitang tanan mga ginikanan, labi na gyud sa tibuok natong pamilya. Pasulod sa atong panimalay, kita mahimong utor sa gugma. Ganuman na si Jesus sa atong ang kasing-kasing. Kinahanglan nga maghinigugmaay kita ninyo. Isip pagtudlo sa gugma sa atong mga anak, kita nga mga ginikanan, una mamagtuman sa kabubuton sa Ginoo nga ipabuhat nato. Ipakita nato sa atong mga anak nga kita mga ginikanan naghinigugmaay, nagkasilabot. Amen. Mga bata, ipakita sa nato ang atong gugma sa atong isip kabata, ilabi na gyud sa atong mga ginikanan. Ang tinuod nga gugma mamatik ug sultihan. Ang tinuod nga gugma mupaubos ug sultihan. Ang tinuod nga gugma mudawat sa kamatuoran. Ang tinuod nga gugma mapaubsanon. Ug ang tinuod nga gugma maluloy. Mapailubon ang gugma. Dili kabalo manakit ang gugma. Gani si Jesus mga kaigsuonan tungod sa iyang gugma, yani sa kalibutan, magpakamatay. Pero katong time sa pag-anhi ni Jesus, lisod baya kayo ning gugma na lang tanan sa atong kasing-kasing, di ba? Matod pa atong post, nabasahan ako, nag-post si Pastora Ayong, lisod dahil ning maayo kay itang tao, busara na lang ka. Diba? So kining gugma, kung imo nga gining ipairal sa imong kaugalingon, mahimok kang abusaran sa tao. Pero ganito si Jesus, sa dihang gilansang niya sa krus, nihilak, Jesus, nibating si Jesus kung kahadlok, tungod sa gugma. Pero naingon si Jesus, sige lang Jesus, tungod kay sa imong pagbuot, matuman ang tanan. Tungod sa kabubuton sa amahan, ang iyang anak, nagpaubos, nituman sa pagpalansa sa krus. Iyang giantos ang tanan ng mga kasakit, nga iyang maagian. Iyang giantos ang tanan nga mga paglutos, mga pag-iay-biay, mga trials iyang kinabuhi tungod sa iyang gugma. Mga ginikanan, kita na to, nga bisan pag-unsa paman ganit kalisod, bisan unsa kainit sa panahon, tungod sa atong gugma, sa atong pamilya, atong gibuhaton para lang maangkon nato ang tanan nga natong panginahanglan kay para ang atong mga anak tungod sa atong gugma matagbo ang ilang panginahanglan. Amen. Sumaupod na ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisan pa man sa ato ang pagka-usahay dili matinuohon, pagka-supakiro, pero ang Ginoo wala gyud makubsi sa iyang gugma. Nagpabilin ang gugma sa Dios
sa matag usa nato ka kinabuhi kay ang plano sa Dios sa imong kinabuhi nga makabaton ka og tinuod nga gugma. Dili mo undang ang Dios sa pagbadlong sa imong kinabuhi kung dunay makita ang Dios sa imong kinabuhi nga dili niya kaimo. Ayaw kay ubos. Kung masakitan ka, nga naman, palangga ka sa Diyos. Ipahinumduman ka sa Ginoo. Kita ang iyang pamilya. Kita ang iyang ministry. Busa kinahanglan nga mudawat ta sa badlong sa atong amahan. Nga naman, dili ta makaministry mga igsuon kung dili ta mupabadlong. Ganit, kung imong tan-awon kita pud nga mga ginikanan, nga bisan pamalit ta badlongon ta sa atong anak di ta maminaw, mingon ta nganong mag-usa may imong authority nga badlong na kung amahan man ko. Doon na po yung authority ang atong anak nga mubadlong nato nga mga ginikanan kung balik ta. Dili sa tanan nga panahon nga kita ginikanan tama. Doon na po yung panahon nga masayop ta. So kinahanglan mudawat ta sa pagbadlong. Amen. Kay dili ta makapamuhat sa ministry kung dili ta mupabadlong. Ingon sa kita ang iyang ministry, busa mutuman ta sa iyang ipabuhat kana. Kung sa ipabuhat sa Ginoo sa ato atong buhaton. Pabuhaton ka sa Ginoo sa iyang ikahimuot diha sa imong kinabuhi. Daghan kaayo ang gipabuhat sa Ginoo sa ato. Pero ang Ginoo usahay dili na lang gani mamalansi nga ang iyang gipabuhat nato ang napulo iya na lang gilangkob sa usa sa gugma. Amen. Kung sa 10 commandments sa una sa napulo ka sugo iya na lang isa gugma pero lisod pa gani kaayo tumanon. Yan naman. Kini nga itong kasing-kasing usahay. Dili matudluan. So kinahanglan nato ni sa patudluan yun kang Jesus. Pahindluan nato ni. Ano man. Diya sa atong pamilya, labi na yun si Jesus ng atong utor, siya ang atong amahan. Kita iyang mga anak. Kung doon na sa ipabuhat diya sa sulod sa iyang panimalay, kung imong ato ng buhaton, ato ng tumano ng iyang kabubuton, tanan-tanan nga atong ipanginahanglan sa atong kinabuhi na anak iyang gianda iyan ang ihatag nato. Amen. Usahay ang atong amahan mubadlong nato kaning ingnon ta sa atong papa bantayan ning binulad karon kay basig tugtupok manok. Usahay malipata pagtan-aw nato sa papa wala diha udagan tag kadali ba sa atbang na wifi ito magula ang dryer layo kamay layo man si papa dagan ka sa wifi kalimot ta dito dugay na kayo ang kakabalo ang itong binulad gidugok nagmanok perti ng nagana nabalikan ni papa pagtan-aw asa man ka tuwa ka dito nagdula sa wifi-an ang gisubo sa amahan wala nimo matuman so unsa may maresulta mabunalan. Amen. So kinahanglan diha sa pamilya makatunan ang pagkamatarong tumanta kay kung diha mo sa atong pamilya kung musunod ta sa kabubuton sa atong amahan sa atong mga ginikanan nga iyang ipabuhat nato makatunan nato ang pagkamatarong. Kabalutan na yung ani day ang dapat buhaton dahil sa tao. So kinahanglan gid ay nga mutuman sa tanan nga ginapabuhat sa amahan. Amen. Dili gid ta kanang mo tipas ba, di ta mo sukuhit. Kay ang amahan ug musugo sa anak, labi na gid ang anak nga matinumanon. Ang amahan sa pagdi nakamangayo duna na sa giandaw. Amen ba? No? Yeah. Gugma yun siya. Diha sa pamilya makatunan ang pagkamataro. Ang pamilya gugma.
kay ang pamilya is love man, ugma man. Tungod kay ang Dios mao'y utor sa atong pamilya. So kinahanglan kay ang Dios may utor, siya man ginaghimo nato tungod sa iyang gugma nato. Tanaw ha, kung giunsa ta sa Dios maayo pagigugma diya sa atong kuan makita nato sa Genesis 1:26. Gihimo ta sa Ginoo sama gid sa iyang dagway. Pero wala paghimo niya, wala dayon kanya gi paghuman niya umol. Ang tanan giingon sa Ginoo mo tungha ang kahayag nitungha tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan. Nitungha ang kangitngit nitungha ang tubig nitungha tanan iyang ipanglitok nitungha. Kita ang pinaka-espesyal sa atubangan ug sa mata sa Ginoo. Ihatang gihaguan, ihatang giumol, gipurmad, kamot gid niya. Nagsabot sila sa amahan nga anak ug ang espiritu. Maghimo ta og tawo sama sa atong dagway. Makita nimo ang dagway ni Jesus kung ikaw nga anak gihimo ni Jesus nga matinumanon sa iyang sugo. Mulakaw ka, walk by faith by God. Mulakaw ka sa pagtuo diha sa Ginoo. Nagsunod ka sa iyang kabubuton. Kung unsay iyang ipabuhat, sunod ka kamo. Doon na kay buhaton nga dili maayo, doon na gani kay kahadlok sa imong kasing-kasing. Nakuan bitaw nako kay dito sa ako sa iyong testimony kadali. Diha sa akong area, sa area diha nga gi-assign sa kuan. Diha sa Sumipro, diri sa Flores. Gamay pa may taging diha, gipadian ko ba ipuan. So pag taging nako, gamay naman akong report. So kaya dito sa ubos, dito sa Dalinsuga, ug kaning tawag nila diri sa Hubak, ug sa Montemor, ug diri sa Flores, sa padulong sa Compostela. Dagko kay sila nag-report dito. Report sila dito sa isa ka bijihan ug tag 700 kabuok kabanchis. So ako kay gamay naman, dagko kay akong area diha is 16 hectares gud na. Nya, ako bang yung gisuroy-suroy tanan. Nya kay gamay ko man yung bunga, di akong nahuna. Report ka ko ano daghan no. Ako din ginunduan pastor, bakak man eh. Pastor man day ko. Ngano mo report ko daghan nga maura man gyud yung bunga. Dili man ko kuan ang akong sundo, o mo report ko maura man eh. Di, ang tama day no di. Cheese name, giripyo na ko akong pagalingon. Ay nga naman, mutudlo naman ang tangyawa at umatay. Kaya nakuan ko dito ba, kaya nakatrabaho ko sa Galinsuga. Nakatulog ko kasi mana ng assign dito. Naka-report ko dito 450. Habdira, saraka, Jadira sa adlaw. So, diri. So, 75 naman. So, 20, ako na paulahi-ulahi, pag yun ko kay, dako ko kayo, 16 hectares niya, 75 bunches na. Sige, nagtawag tong amuhang nagdala. Asa naman si Kapilyo? Nakunar ko, sir. Sa asa ng report? Isulat na ko sa papel, hinahinay, pagin akong tunol. Sa nga nagdugan mo kay Kang? Gamay naman yung report, sa natural mo gina. Kay first, bunga pa mo gina. Nagili pa man ko na sa ingon nga establish. Natural ng gamay pa, kaya ang report dari sa Juan Bansog, Juan Regani nilang report dari sa 23. So doon na di ay na-miss out nga tulo nga aduha nga imuhang na didipad is 25. So okay ni. Uy, salamat Ginoo di ay pwede mamaka. So mulakaw gid ay ta pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung namaka ko ato, muabot ko dai ang time na pangitahon tong bansis, tong bungaha, ug asa na to. Ako may mapaningnan nga kay diha ko nasay. Kung taon mo to repeating baka ka perti na tong luya. So kinahanglan di ay nga kita nga mga anak sa Dios, anis. Dili gid ta mo baka kung unsay naa diha magamay man sa madako, kinahanglan nga tuman gid ka. Ngayon, paras ba sa katong nanarbaho ba? Alas 5 na ni tambong, gani tambong alas 7, doon ni tambong alas 10. Nga ni tambong alas 3 na sa hapon, ng pagsundo parehas na. Nga naman na parehas, kay katong ni tambong ug alas 7, di kasan siguro magpasilong. Tung alas 6 sige lakaw-lakaw, wala sige pamantay atong iyang mga kauban na nagbaho, pero tung alas 3 ni tambong tinud-anon man.
Hantod man yun sa oras ni undang, pag-undang niya, parehas silang sweldo. Nagbangol-bol tong duha, ano parehas luming, alas 3 ng isa. Ang tanan, ang sa Ginoo, kining matinuang kanig yung magsunod sa Ginoo. Kita sa Ginoo kung unsay angay nga imong sweldo. Kitang tanan trabaho kita sa Ginoo, sa kinahanglan manarbaho ta sa tubangan sa Ginoo nga matinud-anon. Dili ta manarbaho nga magligoy-ligoy. Manikas ta sa atong pamilya, kita may utor sa pamilya, labi na kita mga bana. Usahay, pagtanaw na to atong sweldo, gamay na lang. Kung lagi po si kining sige po tagsin, ikay panginahanglan ba? Pag-abri gamay naman na ibilin. Bunot pag sulod bulsa, mao na ibilin ng asawa kay mo tanaw man gyud sa kanang pislip. Asang pislip na? Naanak nabilin dito. Wala gigisi, labay na. Baka so anis gusto sa Ginoo nga anista, no? Gusto nga kamatuoran ba? Ganiingon sa diri mga kigisunan sa diri sa atong basahon diri sa Mateo 12:46 to 50. Hindi basahin diha nga may kuan. 12. Okay. So, kinahanglan jud ta nga anis ang pulong nagingon diri kay kini man kung dili ka anis dili nimo kailang Dios moingon lang ka nga Ginoo wilar ta og Ginoo kanang panahon nga sakita wilar ta Ginoo og panahon nga dunay kalisod dunay mahitabo sa atong pamilya. Dili ang Dios muangkon nimo nga anak kaniya. Ha? Sa diri sa 46. Ang pulong nagingon sa diri samtang nakigsulti si Hesus sa mga tawo, miabot ang iyang inahan ug mga igsuon lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Diba? Gusto ang mga tao nga makigsulti sa Dios, nitindog sila sa gawas. So naara sila sa gawas. Diretso ta diri sa 47. Unya, usa sa mga tao didto miingon kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon atoa sa gawas, ug buot sila makigsulti kanimo. So kaning tao, mga igsuon, nga anak sa Dios, nga wala diha sa sulod, sa kasing-kasing sa Dios, naara ka sa gawas. Kuan ba ka nga paminawon ka sa Ginoo? Daghan kaayo karon kung atong pamalandungan sa kalibutan nga nakaila og Dios. Pero ang Dios wala makaila nimo. Diri sa 48 ingon siya, si Jesus mitubag kinsa man ang akong inahan. Nawara. Kinsa daw? Kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon, 49 ingon siya. Unya gituklog niya ang iyang mga tinun-an. Ug miingon tan-awa, mao kini sila ang akong inahan ug akong mga igsuon. Ang inahan sa Dios ug ang iyang mga igsuon katong nagtuman sa iyang kabubuton. Katong nagsunod sa iyang mga sugo. Ato iyang giangkon nga mga igsuon. Kaya nag-ingon sa 3:50, kay ang akong inahan o akong mga igsuon, mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. So buhaton nato ug unsay kabubuton sa Ginoo sa ato kinabuhi. Nabuhi ka, gihimo ka sa Ginoo diri sa kalibutan aron unsa man para manginabuhi, para buhion atong kaugalingon,
Gihimo ta sa Ginoo diri sa kalibutan aron siya atong kilon nga mahal ug atong siyang alagaran ug atong tumanon ang tanan nga iyang kasubuan sa atong kinabuhi. Amen. So, mga anak ta sa Dios, dili gusto ang Dios sa iyang mga anak nga malaot. Di sa gusto. Kaya ang mga anak sa Dios badlungon gyud na sa ginikanan. Taka ang imong anak gitudluan nimo paggikan pagbata hantod nga magdako. Ang bata kung imo nang pantunon gikan sa iyang pagkabata nagkamang hantod sa pagdako, pantunon na nimo sa disiplina nga matarong mudako ang bata nga matarong. Amen. So mauna sa atong kinabuhi dili wala makapawala ang paglaom ang Ginoo. Bisan pa man sa ato ang makanunayong pagpakasala ang Ginoo nagpadayon gihapon ug pahinumdom nato aron ta makabalo kung unsay angay nato ato. Aron malipay ang amahan sa atoa, kinahanglan ta nga mo pabadlong. Patuman ta kanu pabadlong ta ba atong ikuan ato dawat ta, dawat. Dili nato isalikway ang pulong sa Dios. Amen. Ingon siya dere, Salmo 27:3. Ingon siya, ang mga anak gasa gikan sa Ginoo. Ba? Gani usahay ang mga ginikanan labi na gid karon sa nga panahon sa mga kabatan-unan kining makalimot na sa sarili sa kaugalingon maghimo nagdili maayo pag-abot sa panahon gipanalanginan sa Ginoo gibutang gihatagag bata tungod kay mahadlok sa ginikanan ipahimugso ang bata ipakuha ilabay ang uban panulod na nagsako ipanglabay makita nimo gipanangan na nagiro pero wa sila mahibalo nga ang anak gasa gikan sa Dios kamasayod bisan pa man tinuod ingon anak mo hitabo sa atong kinabuhi dunay katuyuan ang Dios sa kinabuhi ni anang bata nga nitubok diha sa imong taguangkang bata ka wala tay katungod nga mumuno sa kinabuhi anang bata kay ang atong amahan nga naa sa langit maoy nagdutang anak diha kay dunay purpose ang Dios sa kinabuhi ni anang bata. Amen. Sa kinabuhi mga kaigsuonan kinahanglan lang gid nato kanunay hinumduman nga ang Dios dili muundang mulihok sa matagusan nato ka kinabuhi mintras dili matuman ang iyang kabubuton nato. Magpabilin gyud ang gugma sa Dios nato. Kay ang prangkisa sa Dios sa atong mga kinabuhi dili muundang hantod nga naa pa ta niini kalibutan. Gusto sa Dios nga mahibalo ta sa iyahang mga pulong kanunay. Kay ang pulong sa Dios mao ni mohinlo nato aron sa pagabot sa panahon andam ta nga matubang dito kayang ginikanan. Amen. Sila ang tinuod nga panalangin tungod kay pamilya taniya. Siya ang atong amahan. Kinsa atong amahan? Ang Dios mga igsoon. Siya ang atong amahan. Anak ta sa Dios. No? Anak ta niya. Ato siyang amahan. Pinangga ta niya. Amin ba? So kay pinangga ta niya kinahanglan kung makasayop ta kinahanglan kita niya nga pantunon. Ara ingon sa diri sa Panultihon 29:15. Pinangga ta nga anak sa Dios. Ang pinangga nga anak badlungon gyud na niya. Mo sa ako ang kinabuhi katong nahinumdum ko ba atong sport sa kasuod. Pero tinan akong dagandagan dito ragit kunuhay kog tinuod ko ba nga clear kunuhay atong atay banggai bitaw ko diri sa diri hantod karon ako pang gibati murag nga akong usok ba napilok diri ako may kampo na pa ano kong nagmakko kay pag-agsog dasmag atong clear nga matan-on si Gomez ako man kung bisugat karon inon kun lagi nga maayo pud ta ipahinumduman ko sa Ginoo nga ayaw di na maayo
Kunya ra ba pagkadagma nako, tuyo ko kaduha. Kuna-una ra ba ko subakon ko nito. Kunya, anak banday ta sa Dios. So dito nakahinumdum ko ang pagpadlong di ay sa Ginoo. Tinuod yun. Kaya kung ako to gisumbag, dili ko anak. Ako bago ko ni undang kayo, pirti kong sakita. Gamay na siguro usa ka libo ka bituon ako nakita to. Isa nagkagandagan ko naganahan ko bituon. Pirting sakita. Mako nang muubo ko di na ko kaubo. Itong sakita murag dai mo tusok sa ako ang kasing-kasing. So badlungon. Tistingan sa Dios, bisan pag nasakitan ka ug makapasalamat ba ka? Pagsulod na ko, nalipay kay ko. Ganihang pag-abot, buntag. Bisan pa na sa nahitabo,